Nagpadala og ayuda ang lokal nga gobyerno sa Digos City ngadto sa mga nalinogan sa probinsya sa Davao Oriental. Dala sa mga personahe sa City RRMO ang mga food ug non-food items. Busa dako ang pagpasalamat ni Governor Nelson Dayanghirang sa LGU-Digos City sa gihatag nga suporta o gitunol nga tabang ngadto sa ilang probinsya, ingon man ang pagpakita niini og malasakit sa mga nalinugan. So, buod po natin pamot ang akong kinasingkasi ng pagpasalamat ng Mayor Cagas o sa katauhan sa City of Digos sa inyong tabang ngani sa probinsya sa Davao Oriental. Daghang salamat sa inyong tanan. Kahinumduman nga gitayog sa magnitude 7.4 o 6.8 nga linog ang Davao Oriental nitong Oktubre 10 ning tuiga, di ng munisipalidad sa Manay ang epicenter. Base sa report sa PDRRMO, kapin 700 ka mga balay ang totally damaged, samtang kapin 10,000 ang partially damaged. Tulo ang na-report nga namatay sa Davao Oriental. Padayon ang pagpangapud-apud ug ayuda sa mga apektado sa linog sa probinsya. Mudawat sab og mga donasyon ang provincial government, hilabi na nga sugdanan nila ang operasyon sa pagrehab sa mga nadaot hatod sa linog. Kahinumduman sab nga nagpadala sab og ayuda ang lokal nga gobyerno sa Digos City sa mga nalinugan sa Cebu Province. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.